Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Hala, si Bigo! Ha? Nakita ni mo yung migo gwapo? Hain ni mo migo gwapo. Nanaraya auto ko doon. Noy. Natod sa atbang ang auto nga blo. Adali ba titay? Manglabang ta. Ipaila-ila ko na imong migo gwapo. Sige manoy, dali. Ato na ko may guguwapo. Naras ba titay? Kauban niya iya maguwang. Nanas na paingon din eh. Malipayon kasi ba titay nga miyagak siya maguwang. Ug niya sa paingon ako. Klaro nga ako ang ilang tumong. Manoy, dali la ka. Manoy, uy. Dali na. Padali nito Doon. usar ni tiil na to. Doon Tulo na. mo to pero kahoy ang duha. Hinahinay lang ta kay sakit kay ni akong kilos sa taon. Ako ko'y kratses. Dool na ta. Ganalang, uy. Di lang tapaspas la ka, uy. Pungkol man ka. O, sara man imuti eh. Mao na diha. Kinali kasulti na ako imong migo gwapo. Adali, mudagan ta. Uy, nilarga siya. Migo! Wow! Waka kita na ko, Migo! Batitay si ako, Migo! Ayaw pagsigit. Ayaw pagsigit sa kita. Laro ka hindi siya gusto magkatubang ngayon eh. Oo, saman. Pikas siyang naong. Bati siyang naong. Gibuti-buti bang niyang nawong. Dili man butiw na ko, Migo, god. Looy man siya. Mura man siya hadlok ato, manoy. Kaplo tong tawhana. Ang lusi. Kung mahadlok siya, doon na gina siya rason. Nganong likay-likay mo siya na to? Dautan siyang toyo ni mo! May kita palayo ng usbang dapit. Dili may mo mag-atubangay kami si Dino. Dili pa panahon nga magpaila ko Dino. Nga ako may nagkasakya. O ako nakaingon nga naputol ang usa niya katil. Iman igyon ni Batitay. Remember this, ha? Ako yung balik-balikon sa imong utok. Nga di na yung kampadool si mong migo. Nanulakaw man siya. Wa man siya WhatsApp. Tungkol sa may dautan siya plano ang toyo ni mo! Busa kalimti siya. Pero, Migo man mi. Kalimti siya Batitay. Di mahimo nga magpaduol ka pa niya. Kasabot ka ba? Ayo! Hello! Oy! Sir! Ngano man si Riner, ha? Ay bao na muna mo nga amo nang himuan og firewall na pita. Sige boy. May noon. Simentado na yung bongbong. Ha? Uy, di mahimong inyong himuong bungbong ang firewall oy. Tagiya mo ibadlong mo bo. Sa ang tagiya mo ipabadlong ha? Manoy. Ayaw lang suko, uy. Alain ko. Anoy. Sir, kanta lang ko, aron lipay mo. Dalawa. Na. Yay. Dali ra kay na porma ang dakong tindahan ilang tukuro na. Mani ang picture sa update sa construction, madam. Mga bagagnang. Huwag yun ay mamahawa ni mga tawhana din. Wag yun, madam. Gahis lang ko. Oh, tanawon lang nato. Kundi ba sila mo tagam ining ilang kagahig oh. Kinahang lang maghuna-huna gid kog paagi. Unsaon nga mo pahawa na sila dina. Ma? Maayo kay niya ka na, Anton. Tanawa ang picture sa construction. Paspas kayo. Pero ni agi Miss si Will nga buling sa atong building, Anton.
Kining musimos nga dako. Oh. Ang ilang bahay ni Lino. Pero sukdon ko gyud. Asa kutob ang kabagagnaong ini mga tawhana. Ma, ayaw na gilabdi. Total, natukod na mo ang convenience store. Kanang importante. O dili ka nang pipila kabuok ka mga squatters. Tuod, nagkasabot namin si Trixie nga sa sunod tuig, mao na ang inyong kasal. Unsa? Nagkasabot na mag-pizza? Maingon ka man nga kami na magsabot, di ba? Maong nagsabot namin sa pitsa. Para maandam na ang tanang kinahanglan nun. Ambutin nyo eh. Bahala na mo. Okay. Kami na ang bahala, ha, Anton? Ayaw naglabara ang imong utok. Kami na imo plano sa inyong kasal karong sunod tuig. Manoy! Ha? Manoy! Ha? Dagan na lamok, Manoy, oy! Noy, dagan lamok. Kana. Hmm? Padagot itong katol. Ay, babaho man ang katol, Manoy, oy. Pagdagot og kigol. Para lima akong katol ka. Pagdagot kag katol, lima akong kigol. Di ko? Di ka ganahan. Sige lang. Yang ano niya mo kakasgagawa sa batitay daghan mo lamok din eh. Mangang. Una-una man ko, may gugwapo. Bida, nahuna. Naadyo din ni huna-huna ko manghudi ay tao na eh. Na! Ngano na huna-huna mo kasi mong migo? Mingaw man ko ako, may gugwapo, Manoy. Unsa? Oy. Pastilan. Inday in taon, papasa in taon ng kamingaw nga imong gipati para sa imong amigo. Kay peligro kayo na. Nanuman, Manoy. Basta yo paghunahuna sa imong amigo ha. Ay, sa man, mo gusto kang mukha og siopaw? Sopaw! Oh. Yay! Yay! Kaon may sopaw! Manoy na ako! Sumay stay sa kaon ka? Yay ko! Kakaon ko! Sige! Tita, nganong gipaan mo kunin mo og sayo sa inyo? Gusto kong dili ka maapta ni Anton kung makamata na siya. Oh, nga naman tita. 70% nang nahuman sa convenience store sa sitio Takingking. O gusto kong mutunog na ining dapita. Unsa? Oh, wala problema tita. Okay, uban na ka. No. Ikaw lang mo adto, Trixie. What? O maabot ka ng asawa sa akong anak, di ba? Busa, kinahanglang makamao ka nang mo-manage sa maong business. Ikaw ang gusto ko mo-manage sa maong convenience store. Tinuod ka, tita? Wow! Ganahan ko, ana, tita. Sure. Paninduton pa na ako katong dapita. Kinahanglan imo ning i-check karon, Trixie. Aron masusi nato kung unsa pa'y kuwang sa maong dapit. Manoy! Manoy! Batitay. Unsa imong problema ha? Tarbaho na sab ko, Manoy. Sige. Pero, kung matungag na itong migo ni mo dad-asya din sa to ha. Aron mo, ari mo pangaon din ba ha? Oo, Manoy. Naramang ko dool good. Basta timan itaong to ako gisultin mo day. Ibutang yun sa imong utok nga ipaila-ila ko sa imong amigong gwapo. Oo, Manoy. Gawas na ko ha. Pag-amping anak. Okay. Palimpyo daan ang dapita. Ayaw nagpapunduhi dahil basura, ha? Sa parang sapa, oy! Oy! Ni ka man din buang din, eh? Hoy! Paghilom ko lang, oh! Ala! Ala!
si Manang Gwapa! Niya ka mo, Manang Gwapa? Unsa? Nia ining dapita ang inyong bay? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!